court. Ari kuya, ari shoutout kami sa among tito nga si Tuki nga bisan gikapoy, gwapo gyapon o kay Mitch nga cute from Abelio family. Pwede na take caller. Take caller. Hello, mayong gabi. Ela? Nag-away mo din ah. Nawaw. Balik mo ha. Balik mo tawag sa contact number 0920-382-0239. After sa itong papilit sa dila, na pwede mo makagreet na yun. Okay, sa mga nitubag sa trivia mga ila, dili ang hotline number sa radyo natin magdil sa tawagan. Katong ako gyatang 0915 ha. Okay, caller pwede. Hello, maayong gabi. Hello, ngayong gabi. Ay, kinsa ni? Si Mylet. Ay, si Mylene na gali. Si Mylene, nakakita ka na sang cellphone? Nangita na siya wala globes. Ikaw ito nangita sang globe? Hindi gali. Sorry. Sige, Mylene. Diretso sa aton papitik sa dila. Ang short, court, sport. Pahinaya ang radyo kalihog. No. Kaya na, yan pa. Nakayon, damandado. Sige, may damandado. Ara na. Anak, pwede na. Diretso na. Sige, pwede na. Pwede na. Short, court, sport. Short, court, sport. Short, court, sport. Short, court, sport. Pwede. Idol, paspasin ka may idol. Paspasay. Short, court, sport. Short, court, sport. Ano short? Short, court. Sige lang, short ano eh. Sige, pwede. Isuki mo nila si Miley. Usap pa. Usap pa. Last go. Pas. Dasiga pala. Short. Tap. Sige lang, pumadasing na si Moy. Sige pa. Usap pa. Go. Short. Pwede. Kadaghan man ninyo, palayo sa imong radyo ate. Makalayo na lang ko kan. Palayo na sa imong niligo ha. Ate Maylin. Kanang sa kakusap sa imong papa na imong isulti ba? Lagi ko'y nasundan lagi ate. Pero ate, ikaw mang first honor na ate ba? Sige, great. Ay, salamat kita sa pag-abang mo probinsyano. Sige ate, greetings sa ate, go. Shout out ko lang sa gali ang Mandado family, Sabit family, Mansito family, Dokay family. Nalipat na pag-en? Address ko lang gali si Joko na happy birthday. Hoy! Salamat ko na hambal ni Jopor. Santa Fe, Fernan family, sila Nino, Damas. Salamat. Thank you. Mga sukit ng ilong ko. Tawag ko mong may galag eh. Open na itong linya karon. Ate call Eden. Hello? Hello? Hello. Kinsa ni Paliho? Si Maymay. Uy, sila Maymay. Taga-ars naman ka, Maymay. Ha? Taga-ars naman ka. Taga-Talangnan. Uy, taga-Talangnan. Asa ka na pisto lang na, Maymay? Sa Koan. Sa Malabon. Malabon. Malayo mo na ito Malabon, day. Maymay, pinisiyon sa Jamaica. O sa mga single ka, double net. Tripod. Ay, tripod. Inuso ko si tripod. O, sige na, Maymay. Ready na ka sa itong papitig sa dila, May? Oo. Sige. Ang atong papitig sa dila, May, short, court, skirt. Okay? Sige, go. Okay na? Sige, go. Short, court. Natoro. Paspas si May. Sampol, sige, go. Sige na, May. Paspasin, May. Saan mo itong May? Isa ko mo probable. Mayo.
Sige, May, diretso, go! O magkaiwas, May. May, nakay kanta ni mo, May. Ha? May, nakay kanta ni mo. Saan? May. Wala pa si Pap. Huwag kang jampot. Wala pa si Pap. Wala, lagi na pagkilos ka lagi kung para imog yung papa. Okay, mo ako nag-iipang panako. Amo ba? Dili pwede mong ex. Ada, oy, Marisi, oy. Ay, May. Paspasin pa ako sa may baby. Short, court, go. Short. O, puro ka short, ane. Putek ka sumis, ane. May ka-master. Master ba? Oo, lagi. Ay, ako nagawin. Ay, sa atong nasanitawag sa atong nasako nga personal number mga kailangan, hindi sa nakatubag mga igsunan. Sige, May. Short, court, go. Short court skirt, short court skirt, short court skirt, short court skirt, short court skirt. May ka-master. Naman di ay. Ganiya, imong yun. Pang. May. Parang gilingon ni mo. May naraman inita ni mo. Isa man. May. Meron dalawa bang sir? Taas mo ngayon, May. Ano po? Greet na si mong mga greetings, May. Sige po. Guys Ano lang po, man? ang katapad na considered katama. Sagot ka sa usad na hinisag ko ba? Guys ako sa Charis family. Guys ako sa mga ikagaw na sila sa team. Ay ikaw sa family. Maraming salamat. Salamat, May, ha? Hello? Bye-bye. Salamat, May. Yun po. May. Ikaw, May. Ay, effective na ngayon. Sige natin, caller. Ito pa sudlong. Hello, caller number 1, number 2, number 3. Hello? Hello. Kinsa ni Idol? Ay, si James, ang brother sa Bill. Si James. Makikip mao. Yo! Kanino itong tingo ka ni James, wey? James. Kuya James. James? Ano, James? Osan yung ngalan ni mo, James? James. Kuya James, palayo-layo ka ba sa imong Kuya James, sa imong asawa? Ay, sa asawa naman, sa imong radio din. Single ka? Single. Yun. O sa mga single, magting bahay ka, single nga bahay, o ka nang sa una, double ting nga bahay. Laga ko din nalitaw. Ay, dami pinagkitaon di. Ay, kanang James. Kanang, o sa man, wala ka mo ikuaron, shorting nun ni James ba? Kung biro kan? Biro kan? Pitig sa dila. Ready kayo, DJ. Sige, James. Atong papitig sa dila. Short, court, go! Short court skirt, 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 short court skirt. Yan! Kumusta ka ni James ba? James! O sa may kinaon ni mo, James, Foxy? Ha? Gusto rin naman ba? Ako ba? Hindi naman tao na kaunan, imnon na rin tao na. Ay, sige, sige ko. Ako ng mga frutas ko, ng mga vegetable, o ng mga... O sa madali mo nga nasawa na eh, prinsesa na si Yoki. Eh, vegetarian man lagi ka, baya. Sige, James, laos imong greetings, go! Okay, salamat ka, DJ. Agitan ko sa panang laminaw sa panang sa RN, Radio natin. O, labi din kayo ninyo mga DJ nga si DJ RA o DJ Dennis Desabong. O sa panang mga barangay natin ko, barangay, barangay. O, gano'n sa among butang HDB Piranso. O sa among panang tiko, puro, malikot namin, may gabi, kanaman tanak o magalitin lang sa inyo mga butang DJ. Yun! Mara, James! Okay, mga ka-DJ, salamat. Oy, James! Kanang, ang ngayon kay ka mahimong kuhan, James ba? Kanang reporter. Pwede kayo. Nindot kay mong tingog. Salamat ka, DJ. Pohon, og may bakante. Salamat ka, DJ. Sige, salamat, James, ha? Okay. Og mahimo ning DJ si James, ang ngayon kinayangan. DJ James. Diba?
Kuya James. Puhon. Ay, sa mga nangutana unsay meaning sa makwas mga igala ang siya ko na ni Madre Dios Community Waterworks System. Okay na ha? Oo na ha. Tama ba ko? Ay sa Madre Dios Community Water System. Yun, tama. Madre Dios Community Water Madre Dios Community Waterworks System na ang meaning na ha? Ate Color, Kuya Den. Nate color. Hello? Hello? Palayo sa imong radyo palit idol. Kana? Okay, yun. Kinsa ni palit idol? Pere. Terry. Oh, idol! Idol. Terry. May hapon ni mo ni idol. Terry. Kaning basta rin. Kuya Tiri. Ano? Painay na siya. Suko. Painayang radyo. Painay na radyo. Idol Tiri. Mana? Kana. Okay na. Sige. Tarong ni idol no? Oo. Master kini. Present kini siya patawag sa papitik sa dilong kwan na idol sa atong hotline number. Mana? Sige. Sa imong na idol. Sa kray mong tabad. Kahit ka lang sa inyo lang. Lang. At nga na. Kamaro. Sige idol. Diretso sa papitik sa dila. Ang short court. Go! Short. Kumaster! Mura magnatukan. Short. Court. Idol! Oh. Mura mo ka nagkaon ng photo! Inom sa tubig na short, court. Idol, ay! Kasi nung pitik sa dila, idol! Kain tikton sa dila. O sa ano doon, hili ka mo kilo og lato, idol! Amo di ay. Basig na ako, idol, pakilawa mo bigla to, Dre! Aunas day. Unas naman na. Ay, ko na mong kinaon na idol, porong ni graba. Ay, idol, diretso na sa papinig sa... Pitik naman, o sa may ay. Diretso na sa imong greetings, idol, go! Dito sa tag-20-20 boys, sila ni Mario, Lito, Bula, Jimbong, Sanis, Mugloy. At sila ni Roda, Niyaya, at si Bibi Watcher, at si Langay, Chris Rocha, at ako. Sige. Mara Terry. Oh, Sige. Thank you. Salamat Terry ha. Ikaw Terry ha. Gitagaan ni mo og kuan na tong mga listeners. Tagaan ni mo og kanang tagaan niya og sitaw ka na. Klo. sila yung premyo. Oy unya ra. Tanaw na to. Insakto ba yung tubag? Ay, dos piso na to ang premia, ay! Salamat Terry ha. Thank you, idol, thank you! Mana ko no. Sabi mo na ko na say, kaila diya nga surf, o kung siya to gana. Kuya Den. Oh. Also doon. Hello. Good evening. Oy, grabe. Manindot diretso. At ano na ko? Jonah ni Jonah. Oo. Hey Jonah. Oy, Uy, barangay Putian. Hey Jonah, just tell me what to do. Jonah, isa katawa, Jonah, nangutana ko, Jonah, nangay katawa, Jonah, ha? Ay, Jonah. Kaning nagtanaw ka sa mga Facebook Live? Oo. Amaw ba, nakita ka mga oras na mga guba na? Kaning usa naka-gray, usa naka-blue. Ay, Jonah, asa na niyo sa Putian? Sa San Antonio. San Antonio? Asa may San Antonio, asa na? Ikaduhang iskina, ikatulo. Ikaduha. Ay, ikaduha niya. Musuod ka gamay no, na balay, ikabilang balay. Oo. Raniro. Ay, primero. Ay, mo na yung balay diya? Oo. Diya man ko ato nag-survey. Kaya bigyan ako taga San Antonio siya, San Antonio Sports NBA. Ay, Christina naman. Ay, Jonah Bells. Jonah. Ate Jonah, pila edad di mo, Ate Jonah? Ha? Pila edad di mo? 21. Sabi na kong 5. Kana Ate Jonah. O siya maka, single ka, double, triple, double net. Nagandan. Saan gandan? Usa ko na ka, usa naman di ba? Ansa? Nagandan. Nalandan. Layo sa choices, anak niya.
O makununta na ako sa prutas. Single. Single. Soko di ka. Anong single man ka? Nagbuhat mo? Noy? Oo pa siya. Abi na ko, og nagbuhat mo. Mo ingon ta kog maris eh. Ala! Ay, Hindi, oy. Og single magani ka, aw, duha na ta. Ayay. Ako dugay na kay kong single, pero ako nakita ko rin sa kopar pagkabugtiin. My God. Ay daw, ay forever. Ay, idol. Asa man ka nag-eskwela ron, idol? In Sisi. MCC ka. O sa korson mo? BSIT. Uy, BSIT. Sige, idol. Unsa imong kantahon karon? Wala. O, di mo kanta. Uy, mo apel papitik. Abi na kung kanta. Abi na ko mukanta nigdahong layak ba? Sige, Jonah Bells. Jonah Bells. Ready na ka sa itong papitik sa dila? Yes, ready na. Sige, kay ready na ka. Sige, ato na, uli na. Sige, atong papitik sa dila. Short, court, go. Short, court, court, short, court, court, short, court, court, short, court, court, short, court, court. Puro ka kot-kot ane. Jona. Ha? Ang ako na dugan ba? Kot. Ambot. Ako ka bala ko sa kot ni mo diha. Nawala man tong ish. Basta ka mo na dugan rin. Kot. O sa man nakaot ka na sa inyong balay? Oy, Ate Jona. O sa pa ba? Paspas siya. Short, court. Ay, nag-kot ha? Court lagi. Lagi. Sige, balik. Go. Pasi. Short, court, court, short, court, court, short, court, court, short, court. Ay, Ate Jona. Kaning usap pinag ikaw nagmama ka di ha? Ha? Iluwag sa na imong nagmama di ha? Ano magkaliwat mong mama no? Wala, oy, sige, ay. Pwede di Ate Jona ay. Jona Bells. Laot na si mong greetings. Basig maton, inaya nagkatawa, maton ang cellphone ni mo ron. Sige. Great lang ko sa attendance family o sa mga bawang family. Sa mga classmates nila. Mong maestra, din mo apilon. Sila kay Alma dito, kay Edgar, great lang ko sa inyo. Nengas eh. Yun. Ay, Jona. Ah, Isa ka na imong katrok-katropan na wakwa? wala mo. Sige, Ate Jona. Salamat, Ate Jona. Tawag-tawag niyo po balik, ate. Sige, Ugma. salamat kay God. At salamat. Salamat. Ito si Jonah Bells. Si Jona Bells. Patay ang kagamay sa iyo. Sige, tawag pa mo 0920-3820239. Caller. Hello, maayong gabi. Hello. Kinsa mo ni? O siya ba? Tingog ka doon lang. Kadila. Siya ba? Usap ang tingog. Usap ni mo tingog. Dual? Usap ni dual sim? Kinsa mo ni? Jalen. Joylen? Jalen. Taga-asa maka Joy? Talangnan. Talangnan. Joy! Kanino na kasi mo ngalan, Joy. Pero ang imong tingog ba, mura lagi kinapildis bugoy. Pila edad mo, Joy? Joy, kanang asa mo kanapin sa talangan, Joy. Joy! Joy! Umiyak man si Joy, oy. Ano na kaya? Ano ka mo eh? Man. Wala kang tandam. Ano te caller? Hello, maayong gabi. May gabi eh. Ay, kinsa ni? Taganapin ho. Ay, kaila ko ito. Kailan ba? Hello, this is Carmelita. Litawag si Corazon. Ay, Carmelita, kumusta? Okay na. Yun! Kumusta atong kuan dia? Ato ang mga tanom. Idol. Taga-asa ka si Carmelita, Kuya Re? Taga-tugas ni? Idol, taga-tugas ka, Idol? Ha? Taga-tugas ka? Kamansilaw. Daan, lagi ko, taga-mansilang lagi to, yun. Ikaw, ko rin taga-mansilang.
Sige, Idol Carmelita. Thank you, thank you. Idol Carmelita, ready na ka sa atong papitik sa dila? Ready na. Sige, Idol. Short, court, scored. Go! Short, court, scored. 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 Yan! Master. Master, premium, court. Usa maka idol mo rin makaguhaw noon. O kanang lagam ganing away sungo. Idol. Usa pa idol, okay ra idol? Sige, aswat. Basta. Short, court, scored. Short, court, scored. Idol, mag-istorya ka idol, murag na makigiogom idol. Ang sikat. O kung di tadi ay kadi ay. Ay ba sila talaga pa abit ako boyo niya. Pag sorry, nagtilad ka, nagiogom ni mo imong cellphone. Idol, greetings, idol, go! Sige, great lang po sa tanan nga namati diri sa Mansilang sa Purok-Muraw. Sabi na alok family, balikat, one family. Iskaran family. Sa inyo nga doha. Salamat, Mara. Sige, bye-bye. Thank you, Idol. Si Carmelita. May tawag si Corazon. Sige. Oy, sa tong caller. Nanagida, ano palibak atong caller. Hello, maayong gabi. Hello? Hello, maayong gabi. Hello. Kinsa ni? Gia. Gia Gea. Gia daw, Gia. Sa magkanaka sa ilang siyong na. Idol, layo sa imong idol, layo sa imong radyo, idol. Ari na. Suko na, idol. Suko ba ka? Ina lang ko. Ito ba gusto pangutaan na? Asa ni si Gia? Salangnan. Gia, Talangnan. Asa ka din sa Talangnan? Ang ganda ng barangay mo. Salangnan gani. Asa ka is Talangnan? Asa na Talangnan, Gia? Flores. Villa Flores. Yun. Unans Fernandez. Ayun na, nakimudumduman na. Oy, kanang o sa man ang Villa Flores, silingan mo ni Kuya Jerry diha nga taga-radyo natin pod. Ay, silingan din. Na may tutor. Ay, Gia, sige ni Gia, diretso sa tupapit. Court, sport, short, court, sport, short, court, sport, short, court, sport. Yay! One more. Paspasi. Paspasi, go! Short, court, sport, short, court, sport, short, court, sport. Yay! Pwede. Pwede. Pero Gia. Bago kang mata. Gia, Ha? kanay kuan ba? Kanay ingon ganay si mong mama nga kinhason ra magkaon ka kinhason. Ayaw ikuan na ayaw iapil akong kaba ha. Unod dagag si kinhason. Marami bagong mata si Gia. Bago pa ka mata, day? Ha? Bago pa ka mata? Bago patulog ay nag-off. Kasi bagong tulog. Upog. Usa makatulog ka katagay. Sige na Gia ay. Naose mo greetings para magtiwas mo diya. Alam mo pundok-pundok. Sige Gia, go. Gia, sige na Gia. Mga malinaw. Aha. Matong, manlangit. Ikaw. Mora. Wow, baby. Yun. Salamat. Kuya, what ang mga mga cooler na to? Karoon kaya rin ba? Mas pin kayo, no? Ang number nga to tawagan. Og natay caller. Hello, maayong gabi, idol. Maayong gabi, idol. Ay, kinsa ni? Tuwing. Oy, Weng. Wing Gatcharian, ha? Maayong gabi, idol. Aming gabi, Weng. Wing. Idol, nag-asa ka ni ka, Idol?
Taga taon ko. Uy, Uy, tangka. Di ba idol? Naamang kayo kung idol na. Naamang kayo igsoon nga naaskilid sa daan. Magdaga na. Wala idol oy. Idol eh. Magtingong gani siya. Wee! Wee! Lain man na idol. Di idol mo na. Patrol sa pulis ba? Lagi. Idol ka na. Daghan mo na minaron di idol. Oh, daghan. Bila mo kubog di idol. 5. Imo na radyo dol. Ang nasako. Dili ba ka na inyong radyo nga inyong gikuan ba? Padunggan. Imuha na radyo. Oh, Nakay silingan na minaw di aron dol. kami lang. Kamukha ra di ay. Oo. Nya sunod adol padakidol para makadungog imong silingan dol ha. Oh. O niya, makadungog na ganin sila sa among broadcast dol niya. Imong radyo ang gigamit, so na dahil sila ha. Kumidya na idol ha, kumidya na. Sige dol, ganito sa papilig sa dila, ang short court, go! Murag kuan diretso idol, diretso. Sige, bago na ko idol. Ikaw bahala. Short. Ang imong pronunciation ba, mura nagkot-kot mo dyan ay is Scott. May gani wala mas skin coat, ha? Magpalit ng skin coat, ari, sa inyong balay. Kot. O sige na idol, sa imong greetings idol. Mag-greet ako sa ilan ni Manang Esther, sila ni Minyo, ni Inday, o sa inyo mga idol. Uy, salamat idol. Ayun sila ni Ma'am Jo Marie sa Talangan. Sa Talangan. Sa Leyte. Sila ni Melissa, Linda. Ay, my God, that. Yun. Mara na idol. Ora. Oh, Salamat idol. sige. Salamat dol. Mura na mag-istorya siya. Uy, imo po kuan. O to si atong color, nalang ka na tong color. Wing. Natin color. Hello, Wong. Hello, maayong gabi. Number 66 tulog. Hello? Hindi ba akong man? Sige, tawag mo ha. Nag-views akong channel mga igala. Ang si The Mami Channel is Ma'am Prel. Thank you. Bisdak, thank you so much, Bisdak. Ate color? Color. Hello? Hello, may good evening. Ilang ko ani, kinsa ni? Kinsa mo? Si Christy Scarman eh. Si Ate Robby. Ay, si Ate Ruby. Akala. Yung nandito ni Ate Ruby ni. Oh, nabitaw tika atong tagan kay naguna-una. Ate Ruby. Oh, Asa na si Ate Nonoy? Ate Nonoy naman. Asa na si Kuya Nonoy? naapagawa sa Minaw. Ang garahe na. Oo. Nai-radyo ang tricycle Ate Ruby. Wa pa lagi. Kaya lang kauban siya maminaw. Mauwa. Ate Ruby. Ay, Ay, nawag di ka kwento nitoan. Ako pagkakapon na niya. Ang ako manghod ang nakasod. Ay, mong manghod mo yung nakadaog. Oo, si Marita. Uy, congratulations sa mong manghod ha. Oh, dili kay ang mga kuwan ni ba? Ano siya ninyo? Oo. Ay, nga nakakita agad ko sa inyo. Nya sa nakita na ka na mo? Marita ka, kay insakid na ko to siya. Nya sa may ingon niya. Hindi ko sa sure. Kung kinsa tong bungoton, si Tinis na. Pakikidangan ani. Basta na. Siya kay Kuan. Ate Ruby. Kauban si Ma'am Christina o niya sa atom daw nga medyo. Ate Ruby. Unsa Ate Ruby? Unsa Ang daw? kauban daw ni Ma'am Christina o niya pagpapicture kay sa atom daw nga slim. Ason nga sleep. Pero may bungoton ko Ate Ruby. O niya na-picture daw kay medyo bungoton. Sir, medyo bungoton. Dili na medyo bungoton yan. Bungoton yun. Batay mo kanina imong igsoon rin. Pabarpasan ako ito akong bungot ha. Kuya woy, pag kuan batason ko nung nga sleep. Murag tiki. Kuya, ano description ano eh. Imagine na ito, pulisan naman ito. Ate Ruby. Kani, asa naman si Kuya Nanay? Grahe na lagi.
Oh! Sige, Ate Ruby. Kalimot ko sa pangutanan ni mo na. Diretso sa itong papitik sa dila. Short, court, court. Go! Short court court, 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 short court court. Kung di lang marang naasbab daw. Dungon-dungon. Amo. Kalami. Kalami, ano. Ayun, iapi ang kutsara ha. Ayaw, api lang kuha na. Ayaw, iapi ang sitogan na kuya ang sudlan na na. Ate Ruby, usababi. Short, court, go. Short court court. Pwede. Ay! Sige, Ate Ruby, go ahead sa mong greetings. Pagkapuwi si Kuya Nuno. May hapunan sa kanila niya tapos pala o may gabi di ay ano pa. Pwede Si lang. Jilen, si Jiboy, si Ayan, si Aimee, si Gio, si James, si Bambi, na nasupog yun siya kay Billy Kuno siya ay appeal pang great. Si John Ruby ay, hello baby. Onya, ngayon sa Manila Gilsa, na sa Santa Rosa, Kaguangan, wag yun ako siya matagal pang-aris niya ba? Niya, si Tata Iscario, si Jinjin, si Kalika sa ngamong parent leader, dayon si Gaga Hido, may hapon ninyong tanan lang. Salamat, Ate Ruby. Oy, kinsa. Ansa? Si Andrew pa din, ang among baby mo. Uy, baby Andrew. Kumusta? Ora, Ate Ruby. Ito na, pwede. Ansa? Sa ate? Mag-crime ko na, pwede. Mag-break lang siya. Sige, pwede. O, pwede ko na. Pagdali, ihapan ka 3. 1, 2, 3. Out. Sige. Hello, may gabi eh. Suot na daw. Ay, asa magkasunod na grade na edad? Hello. Gina. O, dapat tutor. Break ko na po. Apilipid ko ato ilang puan. Mo-apel ka. Ha? Mo-apel ka sa papitik. Oo. Sige, go. Isa. Short, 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 short. Yay! Kinsa na. Jessica. Oy, si Jessica Soho. Manday niya eh. Panglikod, shot. Anak na ni Ate Ruby. Ang Ate Ruby, kaya ang Ate Ruby, cut. Ano yan, shot. Liwatas inahan, oy. Kasi gina-idol, ready sa imong greeting, go! Sige, great lang ko sa akong Kuya John ring na naminaw. Mina. Sa akong duha ka baby. Si Pamisi Marie Junior nga namate. Tawa namate. Pamati ka mo. Salamat. Mara Jessica. Si Jessica Sa inyo sa... na ito hadin din. Gabi. Ay, salamat. Huwag itaw may kalimting Jessica Soho. Ang inyong programa ni Ma'am Jessica. Oy, happy birthday ni Kinsani. Si Myla nga taga-Tabagat. Happy birthday. Happy birthday sa niya Sian Marl Villa Esther. Happy birthday ha. Nati-color ko din. Natay ka lang. Hello? Hello, good evening. Gitsa na eh. Kailan ko ani? Si Ate Nene. Ate Nene. Nakatira ko lingil. Ate Nene. Nanganak na itong anay niya? Wala, Joy. Saan magpanganak Ate Nene? Bamatay anay. Gusto ko mga anak na. Tapos ingon mo ni mo, wala pa. Kung dito anay. Ano mo naminaw niya, Roy? Kami lang diri. Kamukha mo lang. Mabakanaw ka sa imong mga silingan dito sa bukid. Tapos dito, pag-rekurita sa... Amo. Sige na Ate Nene, diretso sa imong kwan, sa imong sa tawagin papitiks nila ang short court, go! Short court sport, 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 short court sport. Short. Pwede. Uy, kon ko yari, pantalan. Puro lang short. Maong. Sige na Ate Nene, diretso sa imong greeting. Oh, greetings ko sa ako mga kan Diyos Silawan sa akuan sa
Jiki. Jiki Tugas. Ako nagtag sa family sa Chinese. Anya visa family. Yun. Sa diri sa taga barangay Bansilang. Mara. Thank you. Thank you, Ate Nene. Namatay niya nga yan, inyo. Thank you. Sige. Bakit siya na dili na bago, no? Di may apel. Salamat, Salamat. Si Ate Nene. Sige, dawat ang last caller mga idol. 9. O niya, sa itong Facebook page, sorry kayo, dili na mo umakuhan kasi sige ka kuhan, trying to reconnect ang amuang internet karon. Sige, tawag mo ha. Natay, atong last caller kuya din. Hello, maayong gabi. Si Jen. Painay ka may radyo, Jen? Kisa si Gwen. Jen Gwen. Zen? Ikaw ni Zen? Ha? Ikaw ni Zen? Oo. Nag-asa ka, Zen? Taga-tabaga. Pila edad? Pila edad, Zen? Ha? Pila edad? 14. Uy, 14? Torsi pa din si Jen di ay. Din, asa man dapat tabagak inyo, Jen? Rapper. Ay, sa proper. Proper kabagak ni Jen. Oo. Ang sunod ani Toloy, Buraw na. Sige, ready na ka, Jen, sa itong papitik sa dila? Oo. Sige, Jen, go! Short, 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 short. Paspasin dyan, last one, paspasin kamay. Short, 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 short. Yeah. Pwede. Maste. Pwede. Practice og todo dyan na, kaya huwag na klase ikaw. Sige Jen, kinsa may greet ni mo, go! Nag-get na ko sa akin. Papa. Naman bago kami nung nagsasabi. Mora Jen? Umahan din, Chris. Pakulian na. Kuya, wag katawa di mo, Jen. Mura magagmunyi ka. Mora Jen? Kasi kami nilat-nilan. Sige pa. Sige pa. Ang betay. Mansito. Pinosa. Bilasiran. Kaysa pag yan, Jen? Pagyawan kinalanggang kapitan. Ay, kinsa man yung kapitan? Si Julius Bilasiran. Ay, si O Julius. sa makanikap, Julius, kuhan ka, iyak ang anak. Pinala. Kinugos niya, kinugos. Pagod rin imong maninay. Ha? Imong maninay si Kapitan. Kinug. Mora Jen! Jen, atong last nga caller. Sige. Kuya Den, dapat yung mga mensahe niya. Alright, tapos hindi masama mga mensahe na rin Kuya Aray ha. Kaya wala kayo naganing mabasa. Shoutout kami sa mga dito, mga singtuting, kabisan ikapoy daw. Guwapo gyapon ko no. Okay, Mitch dito. Yun, happy birthday daw kumailan. Balik na nato. Ay, hello ni Kulen... Saan na eh? Pwede. Bulin Bautro. Colin... Bulin K. Colin Kate Bautro. Yun. Hello dra sa atong Facebook. Ako din, o Kuya Aray, mayo anta, makita mo personal kay malingaw ako sa inyo mga idol. Great lang ko sa tagabatang sa mga naminaw karon nga gwapa sa batang. Ay nalang pang-android, makita mo niyo. Mura magamit mga guba nga truck anay. Kita ka na dahil nga kanang truck ka nga nabanggas poste. Bakit mga tagway naman tere? Makaingon na ka. Busan mo sila, oy. Busan mo sila, oy. Kanina ba nagtinog nila sa radio? Natanaw na ito. Sus, puro may mga hubog. Hello, alam yun, may kailangan alam. Ginangamang kuhan among tagway. Mo sa mga ganyan, mariatik lang ko lang. Bukan kainom siya. Ay, sige naman ka, matay lang yung oras ay. Sige mga idol, salamat kasi yung pag-uban ka na mo. Sa ingon pabilaw sa kung sa katasang kadila, mapupus gayod. Anto na lang sa susunod, di gayon sa itong pag-uban-uban. Dili lang sa programang Lingaw-Lingaw Tabay.
Every Monday to Friday, matag alas 5 hangtod alas 7 sa gabi. Inyong kauban perme, ang inyong DJ Dili, guwapo pero may uso. Ang inyong idol sa kahanginan, yes, it's me, your Kuya R.E. And of course, kauban niya pa na sa kanginan may gala. Pagiguban ko ninyo og mga adlaw kami duha Kuya Arre at kaniga po si Kuyang Indiano. Kaya gan Indiano nagbuot lang ba? Asa mo gikan anak Indiano? Indiano mo mga ganining hinatak des luha ng tagway. Alright, kani si Kuya Den. And of course, may gala, mag-uban-uban ta may gala sa ugmang adlaw. Mga pumura sa lasing umanto sa city, mga igsonan at tagigya po ninyo atong mga programa. Ugmang adlaw ako rang ipaibaw ninyo nga ang atong papitik sa ay dili edition to now. Surprise! Natay pa na atay kasi ito gani. Ay, surprise, sumpa! Contest ma. Nay contest? Contest ba na? Nay premium. Napod. Oy, kanindot ani. Sige, Kaya, kaya ano ninyo? Atangin ninyo og mga adlaw may gila kay dapat ay mga pasundayag og mga adlaw. natay And of premium. course, salamat sa inyong pagpaminaw sa nagkalain-lain natong mga listeners sa naglain barangay sa Santa Fe Bantayan ug sa dito sa main ng Bukidnon Magiglan. Salamat kayo sa inyong pagpaminaw kani akong ibiling ng pulong na ninyo ang imo pagsunod sa pagimano sa gobyerno sa marang imong giluwas ng tibok imong pamilya. Dalay ko ng Diyos sa tibok kalibutan sa tanang panahon maayos siya. Bye-bye everybody. Thank you so much. Salamat kaayo sa nagtanaw sa atong Facebook Live. Thank you so much sa nagtanaw sa atong live sa Moody TV screen. Thank you so much. Yun. O, sa mga nag-view dia sa atong panas. Rachel Kasi man na, Rachel Aparo. Thank Salamat you. kayo. Thank you. Bye-bye. Have a good night sa mga natulog na may pagpanihapon sa mga. Thank you. Bye-bye. Have a good night sa mga natulog na may pagpanihapon sa mga nangaon. Yun. Thank you so much sa inyong tanaw sa atong channel. Thank you so much, Paprel. Thank you, Bislat. Thank you so much. Bye-bye. Bye-bye, everybody. Thank you.